trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon mao ang Domingo sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo didto sa suba sa Jordan, diin naabli ang langit, mikunsad ang Espiritu Santo ug may tingog gikan sa langit nga nagpamatuod nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Sa atong pagsaulog ning santos nga misa, kita gipahinumduman usab sa mga gasa nga atong nadawat pinaagi sa atong tagsa-tagsa kabunyag. Una, ang pagkahimo natong mga anak sa Dios. Ikaduha, ang pagka-manununod sa gingharian sa langit. Ug ang ikatulo, ang dili mapapas nga patik sa Espiritu Santo. Tungod niini, kita usab nakaambit sa tulo ka misyon ni Kristo sa iyang pagkapari, pagkapropeta, ug pagkahari. Busa, maningkamot kita nga sa hingpit mahisama kaniya ug makadungog usab sa tingog sa amahan nga magkanayon. Kini ang pinangga kong anak nga nakapahimuot kanako. Palihog manindog ug himayaon ta ang Dios nga atong amahan. Daygon ta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isingin, ang Ginoo labing hingpit. Daygon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayang uunang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalaot na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka. Tugtugan na ang gitara, ipalaot na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibahibaw ta nga karong adlaw ay fiesta sa pagbunyag sa itong Ginoong Jesucristo. Nga sa itong pasalamatan ng Ginoo nga kita-kitagaan ta sa gasa sa bunyag. No? Di sa bunyag na ito, ato ang salang panlundon na limpyo kita sa itong mga kasalanan. No? Nga digraghang grasya itong nadawat diya sa bunyag isip sakop sa simbahan ug dihimutang Kristiyanos. Ano mga igsoon, no? Sa kada panahon nga riin kita dili ta faithful sa tuang gasa sa bunyag ug atang puyo kinibuhi Kristohanong kinabuhi. Atong basulan atong mga sala aron maanda kita pagsaulog ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kini alaon, misalig lamang sa kaayo mo.
Dalang kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ng atong mga saladong atos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Dahil sa iyang mga tao, ninisayuta, Ginoong Diyos langit tumari. Diyos Amahan, makagagahon sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaing kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Lordero sa Diyos na nagawagta, sa sala sa kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawata ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Mag-ampo kita. Tunhay magagagahom nga Dios. Gipaila mo sa sulimning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak. Sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot na sa kanunay makapahimuot unta kami kanimo. Ang imuhang sinaguk ng mga anak. Nagatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini mo gipangayo pinagi sa mo Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang alagad nga pinili sa Ginoo magpatunhay sa hustisya dinhi sa kalibutan pinaagi sa kaaghop ug kaluoy. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias atong paminawon. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit, ni mutuaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo, aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran. Aron pagpabuka
sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangit-ngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaing. Hatagi ang Ginoo sa himaya ngangay sa iyang ngalan. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapu. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Ang tingog sa Ginoo ana ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Harianon ang tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdug ang Dios sa himayan ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono, nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Sa walay pagpihig, dawaton sa Dios ang tanang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong. Ay kaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminaon. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan si Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Ginoo mana kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron pagpabunyag ni Juan. Pandili unta mabunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan. Panganong ako man hinoon ang magbunyag kanimo. Apan mitubag siya ni Jesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini. Kaniining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Pagkahuman gayod sa bunyag kang Jesus, mihawa siya sa tubig. Ya miabli ang langit. Nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati. Umitugdon kaniya. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga akong anak. Nakalipay kanako pag-ayo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, may pangutana ko. Nabunyagan na ba ka? Have you been baptized? Nabunyagan na mo? Sure? Batasan ginis mga pari ba? Nga, kini mga kaslonon bitaw, dali pala kaslon, interviewon gina sa mga pari. Niguro ba kung sakto ba ang tanan? Dihay, batanong magtiayon, nga akong gi-interview, nga akong gilili ilang papilis, tanon ako, asa babay wa may baptismal certificate ba? Yeah, ako sa gipautahan na dayon silang duha. Ikaw day, nabunyagan na ka. Bago sa itubag niya. Sus padre, papagyod, wag yun tanre, virgin pa dyan ko. Dili, nabunyagan ba ka sa pare? Pare, sus gagabaan ta na. Sa simbahan ba? Simbahan yun, kabastos, ana. Usap pa ni. Inko, gidaba kasi mong mamas gamay pa ka simbahan, bubuan kag tubig, diyan ka sponsor sa aw kana di ay pader. May nagong usang bunyaga. Gidaba ka sa padre da. Nya asa man imong certificate ingon sa layo tas Mindanao nya. Lisod kaayo ba? Nga kuha patingali nya wide record. Nagkaila kasi mong sponsors. Ana. Kaila ma pader pero mahimo pa doon, pabunya na kong usab. Ako sa sponsor, wag yun, hatag-hatag. Kung di mahimo bunyaga na ka, bunyaga naman ka. Ako nang utana ko, nasa may imuhang, binunyagan, yung sa mga, kumusta man ka? No? Ipapahuyo sa mong kinabuhi. Ang tubag sa ingon siya, walang yaman pa doon, Cleopatra lang yapon, Cleopatra mga niya, Cleopatra. Purbilang gihapon. Ngutan ako ng Cleopatra, ningo sa iyang papa Cleo, iyang mama Petra, haro binindot Cleopatra na lang gibuhat. Bali ko sa pangutana mga igsoon, nabunyagan na ba ka o tando mo nabunyagan na tantanan diri? Ang pangutana, yun sa mga pagpuyo ang atong binunyagan, pagkabinunyagan. Iba ba ka? Kada gid bunyag na ko ba? Ako giling madungog kayo. Ihumag yung bunyag yun, ihumag bunyag. Ang mga tao ba, kanang mga mangugos, ang ginikanan ba, magbunyag, ilang anak, ilang dihong kuguson, hangpon lang sa, hay, Kristiyanos na juga. Kristiyanos na juga. Mabito nga, humas bunyag, ako ginabatasan, bingon, ato sugatos masupakpak, dawato sumasupakpak, ang mga bagong sakop sa simbahan, ang mga bagong Kristiyanos. Sa bunyag, mga Kristiyanos kita.
Mausad mga igsoon, makita mo ba? Ibig ini sa Ebanghelyo, no? Nga sa atong bunyag, kita gyud, no? Susama sa pagbunyag ni Kristo atong makitaan. Bauta nag-iunsa ito pagpuyo ito pagabinyagan. Tawa, pagbunyag ni Kristo, ang sumay na itabo, nahimo siyang anak sa Diyos. Anak sa Diyos. Pagbunyag na ito, sa itabo, nahimo tang adopted sons and daughters of God, di ba? Nahimo ta. Punguta na, sa itong pagwis kinabuhi, kay kita anak man sa Diyos, mga Diyos nun ka, Diyos nun ta. Punguta na, Diyos nun ba ta? Yung nga kong Diyos nun, mga igsoon, mga pasabot na hinimbahon, rosaryo, nobina, na ang naong simbahan, ayaw tao, di naman, kadaghan kay hinimbahon, pero pastilan, sa opisina, kawatan, bakira, mga kawan, di na pasabot ng santos. Ang kapag Diyos nun mga kini, nga naan mong espiritu sa Diyos imong kasing-kasing. Mao nga, sa pagbunyag ni Kristo, di kung sa yung Espiritu Santo, di ba? Sa lampati. Pagbunyag nato, gilihugan ta. Naasa ng Espiritu diha ka nato. O ka ng Espiritu sa Diyos, unsa man ang Espiritu sa Diyos? Espiritu sa gugma. Mabitaw nga pinalanggang anak si Kristo. Pagbunyag, kita pinalanggat ang anak sa pagdihog ginato sa Espiritu Padaw sa Espiritu Santo, ang Espiritu sa Dios naasal ka nato o gasa sa Espiritu Santo, ang Espiritu sa Dios mo ang gugma. Possessed by the Spirit of God, gani ka na ang gugma si mong kasing-kasing. O tanang gasa yun ihatag sa Ginoo haron ma-accomplish nimo ang imong misyon sa kinabuhi. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Muna tanawa sa itong gabinyagan. Tanawa na ba diha ang Espiritu sa Diyos diha kanimo. Nandog biya ko, ang binunyagan lagi. Pero sa kang Espiritu ha? No? Sa naghari, Espiritu sa kaligot, tuto kalagot. Na to na. Dagha mga laing Espiritu, mga bad spirit, na simbahan, na itong panimalay, na itong kasing-kasing, sa may nagdominar diha ka na. Do we have the Spirit in us? Unya, mga isuon, pagbunyag nato sa ni Kristo, kay Kristo na abli ang langit. Kita lang, grabe, nindo to ay. Kita, yan na abli ang langit, nahimot ang lumulupyos gihirian sa langit. Manununos gihirian sa langit. Timan ina, manununos gihirian sa langit. Kita ang dienta na mga isubinunyagan, kita ang plano sa Ginoo para ta sa langit ay kinakalimti. Kasi makalimot man ta ni ana ba? Sa ito kinabuhi, mangitap taglangit na ng kalibutan na. Dili ba nga sahay, ang atuan, o ato kinabuhi. Yun sa puyo na ito kinabuhi. Unsa ato di pangandoy ba sa kinabuhi. No? Nga dayo na kay tag panaw sa kinabuhi, no? Haron lang kita makakwarta from brag to ditches. Layo ang katong panaw sa kinabuhi, aron kita from gitawag na to musikat. So mailhi kita para masikat tas katilingban. Dili na mao. Puro ang problema mo, layo kayo ang ginuos tong kasing-kasing. Para ta sa langit ra bagyod. Kining tanan atong himuta kwartang ngilngigangan pastilan. Pero ayaw kalimto yun. Layo kahit ang ato ang destino mo ang langit. Una kung tanang butanga ang layo ka sa langit, layo ang kasing kasi Ginoo ni mo kasing-kasing. Ay yung pagabunyagan. Huwag ka magpuyo sa mga kabinunyagan. Dahil pagkasulti mga isuon, kita unta mahimo kitang Kristiyanos, musunod ni Kristo, nga puong pasula ang kasulatan nga rin, nga pinili sa Dios, no? Haron pagbuhat sa misyon, no? Paghatag hustisya, hatag kaluoy sa mga timawa, pagtabang sa katawhan, mao ta tahas ato ba? Kana ta mao ta na ato agyod. Isip Kristiyanos.
Nandun kong pare, ang bispo na misita. Ibutan niya yung bispo, bisita pastoral to, ningon siya, Padre, sa imuhang parokya, pila may mga sakop niya ini sa parokya. Ang pare ningon siya, Bishop, depende Bishop. Kumingon ka nga pila binunyagan, sakop, daghan kayo na, register sa baptismal, pero daghan na pila na kalibro yun, libo-libo-libuan. Pero kumingon ka sakop, pasabot nga Kristiyanos, maihap lang. Maihap lang. Binunyagan, o dili Kristiyanos. Ako na usay, uwa usay ko makadungog bitang komentaryo bitang may nga, the Philippines is the only Christian nation in Asia. But yet, one of the most corrupt country in the world. Sakit ang tinuod. Sakit ang kuminaw sa mga katuga sa aeroplano ba nga, now we have landed in the Philippines, the only Christian nation in Asia. But beware when you go down. There are more pickpockets. Tanan. Beware. Beware. Pagkainot pa ng tagyod ba? Ako tumadungog ba nga, nanang mo sa Pilipinas, the Christian nation din sa Asia, and welcome to them. Kaya mga tao, kapag tinabangon kaayo, friendly kaayo, and you're welcome. Hospitable. Kanino tang mahitabo na, sus kalando tatag yun. I hope that would really happen ba? No? How I wish that would happen. You know, kirimbuana, doon ay duha ka dakong fiesta din sa Pilipinas. Kaya fiesta sa pagtuo na to ba? Ang, karon nagpadayon nga gitawag nato sa Nazareno, di ba? Sa Nazareno, unya, sagsugo na ta sa Fiesta Senior. No? Kana pakita na mag sa ato ang Kristohanon, di mo kalibutan ba sa ato Kristohanon pagtuo ba? Ako nag-monitor ko, live band screening ito sa Nazareno, nga prosesyon. Pastilan, magtanaw ka ba, pasting, nagsunod, mo ito baha, nagsunod sa prosesyon, pero naglayog diri, nanglayat diri, ikuyapan diri, no? Nagsunod, pero gusto silang mong hikap ba. Grabe sakripisyo, grabe pag-antos, grabe, di ka kasabot ba, nganong ingon man ni ana. Pero di yun kapungan yun, why? Pero makadungog ko, sa interviewon ba, ingon sila, ilang gibuhat nila ba? Pagbuhat lang ni ana ba, ingon sila, as if wa kuno yung sakit, wa kuno nothing, igo na kahikap lang sila, murag nindo ta jud kaayo ba, kalimtan na yung tanan ba? And then many said nga, tungod ana, naayo sila tanan. Munang yun ko nga, butan-aw ta murag gubot kaayo, no? Dagkang nga sa kasakitan, pero ang ilang pagtuo, nakatabang ba? Kasi maka-question ni ana. No? Kasi makasaway ni ana, kasi makalalis ni ana. Pero how I wish, no? Kanang ilang gibuhat ba? Sa atong prosesyon kinabuhi, untag yun, no? Magpadayon untag yun na. Magpadayon, di lang kayo makuha ng prosesyon, kaya kita nag-prosesyon beta, hindi kalibutan na. Magpadayon untag yun na. Kana bang gitawag tubag, haron pagsunod ni Kristo ba? No? Sunod ni Kristo ba? Bisag unsay kakulian, kalisdanan, tanan, unta di ginatuhunungan. Nothing can stop us. Tinuon na ingon, dili sa pagsunod ni Kristo, daghang pag-antos, daghang mga pagsulay, daghan juga na, daghan. Pero, timani yung tagyod, nga, kung maulang na ba, ingon to na, isog, anda mo antos sa pagsunod ni Kristo, kaningon siya, sunod ka na ako, pasana imong krus, kalimti imong kaugalingon, kung kita, no? Kung ato ng buhaton, magsuon ka na gibuhat ka nun sa Quiapo, sa Nazareno, kana sakit na, pero timani, kung imong sundon si Kristo sa imong kinabuhi, ingon ini, pasan imong krus, unya, sa pasan imong krus, imong kalita imong kaugalingon, tumanon niya ang sugo, wala nas kamingking ka na ilang mga pag-antos. Lisod kayo pag sunod ni Kristo, pag maingon na siya, sakitan ka,
ipaubos imong garbo. Bahala nagmapiit ko, makahikap ko sa cross, pero pagpaubos imong garbo, lisod, sakit kay na. Ug iso lagi tadi ana ba nga musunod ko ni Kristo, muhikap ko niya. Ug besag sakit ni pero paubos ko sa garbo. Upasaylo ko bisaw ko sala. Kana mang isuon kon ato nang sundon ba? If kanang ilang kaisog, kanang kaisog lang, mao ni kaisog na to pagsunod ni Kristo nga andam tang sakitan. Sa pag-antos, pagpasas ng krus, kanindot man untag yun. How I wish ka mo na ito ang pagka-Kristiyanos. Sa to din sa to ang sa Cebu, sa to ang Vista Senyor. Kita no, contrast kaya nga ito sila. Atong procession is beautiful. Kaya naman nakakuha yung procession, no? Basta lang, Santo Niño, baha sa mga tao ba? You can see family together. Bata, tigulang. Makita mo, kuyog tanan. Dato ug pobre, professional. No? Usay mga kontrapartido na kuyog tanan. Kita ka ba? Solemne, inaipal kahiusa ba? Sa pagsunod diha ni Kristo. Kanindot yung tanaw. And how I wish on tagyod, kanindot tagyod, kung kini sa atong panaw sa kinabuhi, gid ba? Panaw sa kinabuhi. Kita on tagyod, no? Diha ni Kristo, isip Kristiyanos, kita tagyod magiusa sa pagsunod diha, no? Isip usa ka katawhan, united sa tuang pagpuyo ng kalibutan, magkahiusa ta, no? Magkahiusa sa atong pamilya, gani magkahiusa sa atong tinuhuan, kanang kita ecumenism kuno ba, no? Magkahiusa ta, magkahiusa ta sa tuang mga sa tuang pag-alaga sa katilingban sa politika. No, magkahiusa ta, doon ay harmony. Doon ay harmony. Gani mo ni damgos ng simbahan karon yung tuiga yun. No? Doon ay harmony. Dili ta, gitawag na ito, murubag bungkag ta, tanaw itong diferensya sa isig usa. No? Kung dili, maningkamo ito kita, doon ay harmony. O hibaw ta na yung mga igsuon, mahimo lang ni, no? Kung kita mututok ta, unsay maayo diha isig usa ka nato, no? Isip nga igsuon diha ni sa atong amahan nga ni Kristo. Kaysa to diferensya diha ka nato. Mahimo lang ni kung doon na tayo, angkon na nato ni panagiusa, dili sa bumba, sa nitabo karon sa Iran o sa ato ang mga dito ron dapita nga kuyaw kaayo atong iampo sila yung taon nga di may maggubat. Mahimo to lang ni ko na ay gugma. Pumpas sa papa ba? Ingon ni ini pagbuhat, inubuhaton na to ni ba? Gugmang ipakita to ron magkayusa ta. Ingon siya una gyud, no? Dialogue. Una, dialogue with God. Always dialogue with God. Kung mo-dialogue ka sa Ginoo, unsig pasabot niya na, pray. You always pray. Gani, ingon siya, dialogue, di bumba, dialogue. Sa imo isig ka tao. Makaaway nag-unsa, pero dialogue yun. Dialogue. Pagkapinan pa ganingon niya, dialogue with nature. Listen to to nature. Pag-istorya, because doon na kasulti ni mo. Unya, hindot kayo ingon yung dialogue. Kaya ingon niya. Dialogue, nagpasabot ka nga, dili daghag sulti. Pumas insig, daghang sulti, daghang sayop. Usulti ka. Pero daghang paminaw. Paminaw o paminaw. Paminaw sa pulong sa Diyos. Paminaw sa isig kataw, paminaw. Kay paminaw ka, usang ko gina sa kalinaw. Ang paminaw, usang ko yun sa kalinaw. Because if we understand each other, una ay harmony. Kalami itag maingon ni anak kay damgo sa Ginoo jud. No sa ni Kristo nga kita magkahiusa o pagluwas sa tanan. Si Mother Teresa, Diyos Calcutta ba? Diputa na siya, di na siya sa mga Indians nga ba, mga Muslims siya. Kinsa man mo nga mo tambal amo tabang namo nga lain mo tinhuan ang namo bisag kinsa inyong tabangan wa mo mipili kinsa man mo. Ang tubag nila mga Kristiyanos mi
We are Christian. We are Christian. Ug kami gisugo mi ni Kristo sa pagtabang sa tanan nga wa gyud pinig. Kung pa, I am a Christian. Ug Christ tells us to love all yun, may pinig. Magsuon, kaya na yun, I am a Christian. We are Christian. Importante ka na siya. Like, daghang mo doon lang ako sa ayan. Padre, usaw man ako ni, mag-away may akong igsuon, kisay mo pasaylo. Kisay mo una og pasaylo. Ang maguwang yun, kaya may butan na siya. Lingon siya, ang manghod yun, kaya manghod na siya. Kung imong lalison may igsuon, di kibaw al kisay mo pasaylo. Rason, daan mag-rason. When I told them, ang solusyon ko sa lagi na, kinsay unan niyo makabungat pag-ingon, I am a Christian. If you are a Christian, mga igsuon, ikaw gibuuna o pangayo o pasaylo o magiguli. I am a Christian. Many times I've been asked ba, nga, fulfillment sa kinabuhi. No? Nga, usap mo na ito nga ato ang pagkatao, atong profesyon, for example, pare, bispo, abogado, naas panimalay, no? Amahan, inahan. Usap mo na ito nga, ma-fulfill itong kinabuhi. No? How can we fulfill our life? Magsuon, believe it or not, you only have to say good, ha? Uwiyong ka, pare ka, then say, pare ko, I am a Christian. Doktor ko, I am a Christian. I am a Christian. Iba ba ka? Nga, inikimatay na ito, tubang tas Ginoo sa langit, sa puntahan sa langit. Yung mo tuk-tuk dito, knock-knock. May Ginoo, who's there? Yung ganyan ko, obispo ko, pare ko, abogado ko, tanan. Ang tubas Ginoo na, huwag ko kailan ninyo. Hindi na, huwag kailan. Pero kung knock-knock ka, yung who's there? Sabi mo ka, I am a humble Christian. Then enter into the kingdom of heaven. Only Christians, Kristiyanos, nga na ang gugma ni Kristo, magkasulod sa galian sa langit. Binunyagan ta, mga igsoon, binunyagan ta. Yes, ang kinapangutana, Kristiyanos ka ba? Amen. Nagkatawa ako sa Diyos, Amahan, magagagahong sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Yesu Kristo, iyang anak, ang bugtong Ginoo nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yan ni Maria nga Birhen. Usagi sugo ni Poncio Pilato. Dahil sa krus na matay, gilubong. Ikonsad sa mga minatay. Talo kaadlaw na banhaw, usaka sa langit. Galigo sa tuo sa Dios ang Amahan, magagagahong sa tanan. Kandito mabalik siya. Parpaw ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayo. Amen. Pag-ampo kita sa Dios Amahan, minaagi sa bunyag, mahimo kanatong iyang mga pinalanggang anak. Sa matag pangamuyo, kita moingon, dungga nga mo ang pag-ampo, Ginoo. Dungga nga mong pag-ampo, Ginoo. Nga mapuyan unta sa hingpit sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo niini ang misyon sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga nga mong pag-ampo, Ginoo. Nga pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, mabuhat unta sa mga pangulo sa kanasuran, ang unsay matarong, angay ug maayo, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga nga mong pag-ampo, Ginoo. Nga ang
ang mga nagkadaiyang magtutuo ni Kristo, makabato na unta og panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Runggang ako pag-ampo, Ginoo. Nga ang mga masakiton, hupayon unta sa gugma sa Dios, nga ilang mabati sa atong hiniusang pag-atiman, isip usa ka katilingbanong Kristohanon. Magampo kita sa Ginoo. Runggang ako pag-ampo, Ginoo. Nga si Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Runggang ako pag-ampo, Ginoo. Nga ang patik sa Espiritu Santo diha sa bunyag, maghatod sa mga magtutuong nangamatay, ngadto sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Runggang ako pag-ampo, Ginoo. Ang itong amahan, buhi kanunay aron pang pagkapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Take our breath, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand at the table you set. Yours as we eat the bread our hearts can't forget. We are the sign of your life with us yet. We are yours. We are yours. Take our breath. We ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Your holy people standing washed in your blood. Spirit filled yet hungry, we await your food. We are poor, but we brought ourselves the best we could. We are yours. We are yours. Take our bread. We ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Lord Father, we are yours. We are yours. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo. Dawaton sa mga magagagahom sa tanan. Alam sa pagday, pag-imaya siya ngalan. Alam sa itong kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. Dawat ang Ginoo mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Mga halad sa mga nagtuo kanimo. Dawaton unta nga sakrifisyo niya nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay og matarong. Sanctus nga amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayud pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi ni ining katingalahang maesteryo, ipasabot mo dito sa Rodan ang bag-ong bunyag. Aron tungod sa mga tingog nga gikan sa langit, katuhuan ka ang imong pulong nagpuyo uban kanamo. Pinagi sa Espiritu Santo. Umikunsad sa dagway sa salampati. Gidihugan mo ni si Kristo nga imong sulugoon, aron ilhon siya nga mao ang tao nga ang Mesiyas
Nagipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, ug silang wagkunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos tuburan sa ng kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa, mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siya gagalingon mikuha siyag pan, pasalamat umipikas, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon may kuha sa kalis. Pasalamat no pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kining Panginoon kamo tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo, siya mubalik nganhi. Pero paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan. Ning paans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo. Tugay mo kaming giisip nga ngayang nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo. Mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung lumiim mong sibas tibuok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa. Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pare. Nung yung mga igsoon mo nangamatay, malaom nga banhaw sila o ang tanang nangamatay. Tapos pagsundo sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanang makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kan daygog himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Maghampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan namong anak sa langit,
Nga kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay, malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ng Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang ingharian, ang tanang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo din kas mga apostoles, ang kalinaw ibigin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyong naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanang manaa kaninyo. Sa kanim. Bakit ang panag-inig sa unay. Kining kudiro sa Dios nga nagawag tang salas kalibutan mula ang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. Humanabusog sa santos nga pagkalawat nga amuyo kami kanimo o Ginoo. Napasiluan mo unta kami nga namati nga matuhuon sa imong bugtong anak. Pagkatagon og mahimo unta gayud nga iyang mga anak. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alan sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. May itudlo ang bertud sa pailog diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkamong gipili siya para mahimong santos. Ang iyang kasakit, nahiyo sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini mong gipangayo, pinagis sa mong Giniso Kristo imong anak. Nabuhi og hari, ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo,
Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. At masalamat nato sa itong donors and sponsors, at itong mga mas participants, readers, psalmists, and lay ministers, altar servers, at itong choir, the Good Samaritan, at itong Pilgrims World Apostolate of Fatima sa Basak, Mandaue, Holy Face Crusaders San Vicente Aurelio Chapter, Legion of Mary, Senatos of Cebu, World Apostolate of Fatima sa Basak, Mandaue, World Apostolate of Fatima sa Basak, Pardo. Holy Cross, ora, klaro ka ng Holy Cross. Sila. Atong offerers, saring humawas o Stella Nakwa. Kasalamat niyan tanan. Ang ginawa na kaninyo, ulangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Tapos na ang misa na niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Señor. Ipakita ang Diyos sa iyang gahom, ug hilano sa malaang dap. Himaya, himaya, sa hari sa kahangturan. O ang katawan nga iya sa Diyos, pagkusganon na nakawit. Ang panalangin nga iyang dala, gumaog kadahain. Sa akong bunyag, sister. high school pa ko adto, nakahinumdum ko sa plaza namo kay dool mami sa simbahan. Sister. Kadamit gyud nako atong pare. Kanunay siya nga init kaayon dako pero gangisi siya ga smile ba always sayang naong. Nakaingon ko nga I want to be like him, happy. Una mo to, gi-entertain to na ako akong thoughts, no? Sa ako lang. Ingo, if I want to be like him, pare siya, di magmadre di ay ko. So that was the beginning of my vocation. Nga ako nang gi-entertain sa ako bitong huna-huna, bitaw, nga tungod lang atong pare, nga buhing ihimplo siya na ako, nga urag nakaamgupog ko nga, I want to be like him, happy. Pero sa ako, sister, kanang what ko kahibaw kung ano sa ako nabunyagan. Pero sa ako ng pag-apel sa choir na sa amo sa National Shrine of St. Joseph, tindihan ako nahibawaan nga, usaday ka binunyagan, kinahanglan, he makes people happy. Especially karon nga, daghan man ko kayong mga challenges, mga trials sa kinabuhi. Matanaw kayo na ako, manganta misa-misa ang mga tao gani dili gay hapit mo smile. Una nga ako kung makanta ko. Ikaw smile juga kanunay. Pag sige jud ko smile even though kana ganing murag naay mga nagkuan sa akong mga huna-huna, mga challenges especially sa akong trabaho. Isip usa ka abogado. Di lang kaganahan mo smile. Oo, labi pa daghan kog mga kaso. Serious juga ignaw. Mga ako, kinahanglan ko nga, may smile dyan ko. Kay daghan manggugdrong mga tao nga, di na kay smile even though 1 year na or 1 month, wag sila smile. Pero isip usa ka Kristiyano, ningon si Monsignor, kinahanglan, makahimo tao, kalipay sa tao niya, usa na ang pag-smile, even though dili nimo siya kaila, but you have to smile kay maka-create man ka og kanaganing ripples nga mo matakda ng uban. Mao na akong hibaw-an nga kung may smile ko bisag din ako kaila, may smile sad sila. Kay smile sila sumurag manakod ba. Nindot gyud kay na attorney, nindot kay na siya kay kanala bitong musakay sa ko sa jeep, no? Ganahan happy. Ngunang igsuod na ko, mingon ko, good morning, nila tanan. Unya, mahibog ba sila? Mutan o musiga ang mata. Muna ako, mungunta na ko, Monsignor, nga naman nga ako, gamay pa man kong gibunyagan, wala man ko mahibaw ano sa ako na bunyagi. Muna nga naman niya, si Jesus Christ, atong Ginoo, tako naman siyang gibunyagan. Okay, Monsignor. Ngayon, dako na para makahibaw ta sa meaning sa or sa essence sa bunyag.
Ngayon mga tanan, bitangan ng bunyaga mga bata nga manibuot. No? Di man naka, isalikway ni mo, isalikway. Tuo ka, ituo, di man na siya kakumit. No? Pero di man ang kanagong bunyag, di man na siya ordinaryo ng sakramento. Without ang bunyag, mga igsoon, mga nagyod, ang kitawag nato kaluwasan nato. No? Muna nga, watay bunyag di tag kaato sa girian sa langit. Umao nga, kuyaw ka ito ang bata nato, no? Mga bata na, no? Nga peligro ka ay mamatay sila nga wasay bunyag. No? Muna nga, bisag dili kaha sila katando ba, naaman ang mga ginikanan, mga sponsors, ganitando para nila haron ilik nga matuto, magtubo ang bata sa pagtuo niya. Maabutan na niya, i-renew niya ang iyahang ano pa sa bunyag. Pero ang siba na ni Guro yun, nga di na ito irisgo ang kaluwasan sa bata. No? Nga makasunod yung harian sa langit. No? Hindot gina siya, kay mutubo ang pagtuo ba sa mugiya. Kiyahan nato, no? Mga gilikanan, mga sponsors, o katilingban nga ang bata magtubo sa pagtuo. Nga mabutang adlaw niya nga ipuno, iyang ipuyo ang iyang itawag ito pagabinunyagan na. Pagabinunyagan. Nga panahon na, then atuan ang sa kinabuhi, ato na ikumit atong pagtuo diha kaniya. Muna importante kay gyud ang bunyag alang kanato. Pero siguro na ko na ganina nga binunyagan ta, usaman ta Kristiyanos ta sangan, o Kristiyanos ta kinabunyagan ta. Importante hapon mao kini nga ipuyo nato ang grasya sa bunyag, no? Nya hindot kay ni, no? Ang grasya sa bunyag gihatag nato sa Ginoo, no? Mga grasya nato atong gipuyo aron sa pag ugmad sa gingharian sa Dios. Awao. Ya dinhi atong choir, no? Gasa na diha lawat ato sa bunyag. Magkaserbisyo sila diha sa simbahan, no? Sa pag-ampo, no? Diyan ning mga itawag to or Fatima members, no? Ilang apostolado. Una inyong pag-practice pa diha sa binunyagan, no? To evangelize, no? Nga kita, no? Sa atong pamilya, no? Sa inyo diyang pagpuyo sa pamilya, ginikanan, tanan, buhata yung katungdanan, kay kana isi binunyagan, timan isi binunyagan, ang inyong kinabuhi, ang inyong obligasyon, naadiha ang grasya ni Kristo. Naadiha ni Kristo. No? Ang pagka-lector, psalmist, whatever it is. Muna lagi maingon ko nga, bisag unsa imong profesyon, basta sa tuboy ni anak, I am a Christian. Sa ito pa, binunyagan ka, na anak ka sa Dios, no? Na ang Espiritu Santo diha kanimo, ug mao nga ako mabuhat ini kay binunyagan ko kay kini sugo ni Kristo, nagsunod ni Kristo. Muna nga manghinaot ko, kitang tanan gyud dinhi atungan usbo nato. Kulipatra kundi Kristiyanos na. Amen. Amen.